karon guys, manguha ta og mag-harvest ta sa tong sili. Dali. Nasira. Dili ta agi kay. Mag-harvest mo sa mo sili. Oh, agad mong bunga sa sili. Ay, tuyo ka, oh. Siya guys, dili siya edit. Dili siya edit pero tanawa guys. Mura siya edit guys pero dili siya kuan. Mura siya edit. Uli na mo? Pila ka buok sili niyong gidala? Asa patan dito na likod. Kasi ganitong mga ganito din, no? Cha! Kaon sili